Natugaw ang katulog sa mga residente sa usa ka purok sa Matina Grabahan sa Davao City dihang miulbo ang dakong sunog sa ilang lugar. Hapit 90 ka mga pamilya ang apektado sa maong sunog. Nakaalerto si Argil Relator. Pas-pas ang ginawin sa kalayon ang kabalayan sa Purok 3 Matina Grabahan, Davao City, alas 2 Huwebes sa kadlawon. Gilayon nga miresponde ang kabomberohan aron mapakgang ang kalayo. Gitudlong nagsugod ang pag-ulbo sa kalayo sa balay sa pamilyang Tobo. Kusog matud pa ang hangin atong tungura, busa gilayong mekanit ang kalayo sa kasilinganan. Pagtuktok sa mong pagtuktok sa akong igsoon diri sa baba, wala na, nagdilab na akong kwarto. So, gipukaw ko sa baba. Wala naman na una wala naman na muna tabang yun, dako naman jud kayo siya, siga naman jud kayo. So, ang gibuhat na lang ako, na nagpanik pug ko. Gipagawas pud ako akong mga igsoon, ug akong amahan. Wala ko kuan gani kahunahon ako kuha sa akong mga sinina, mga unsa diha. Dara pag humagkuha nako diri, gawas ko. Pag gawas nako kusog ng tubig ang kuan siga. Hinanok matud pa ang katulog sa mga residente ug nakamata na lang dihang nadungog ang saba kay ni ulbo na di ay ang kalayo. Ay paspas kayo ang pagkuan sa kalayo kay mga lang manggod na siya kanang mga kahoy lang. Wala nang unsay madala namo mao na lang. Akong tindahan pasagdaan na lang. Makamatag hapon may kay saba naman sila kaayo mo to nga ang pinaka importante yung papilis ra gyud among gidala like birth certificate sa mga bata. Ginaimbestigahan pa sa BFP ang hinungdan sa pag-ulbos sa kalayo apan sumala sa tag-iya sa balay kung asa nagsugod ang sunog. Murag kanang nag-spark ang wire sa nagsugod siguro sa kisami sa kuha or warta kabalo kung asa nagsugod. Dadto man ang siga gyud sa naguna sa babaw. Sa inisyal nga tala sa Davao CSWDO, ana sa 89 ka pamilya o 458 ka individual ang apektado sa sunog. Nag-provide dayon taog at ng mga modular tents para sa ilang safety. Naghatag punta sa ato ang mobile kitchen, no, na para sa ilang pagkaon hot meal nila. Naapod ang ato ang child-friendly spaces dire. Iproseso na pod namo, sir. Mahuman na mo ning papeles karon or ugma, iproseso na pod namo ang ato ang ayuda para sa ilang emergency shelter assistance, in which that is a financial assistance. Kauban si Melchor Awing o Jojo Solarte sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.